May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Niadtong taknaa, gitisok na sa yawa ngadto sa huna-huna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa mitindog si Jesus, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siyag tualya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba diay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat apan makasabot karaunya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako. Si Simon Pedro mitubag, kung mao kana Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kung dili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na, ug dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na, gawas sa usa kaninyo. Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw, ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag ka nakog magtutudlo og Ginoo, ug husto ka na kay mauman ka na ako. Kung ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyog panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Dili nato palampason kining kahigayunan nga makapamalandong kita sa ato ang kaugalingon kung unsay mga angay bag-ohon kay mao man ay tumong sa Quaresma or Lenten season. Ang atong gibasihan mga igsuon ang paghugas ni Jesus sa tiil sa iyang mga apostoles. Real love is content with hiddenness. Real love is content with hiddenness. Unsa man isabi ni saya, ang tinuod nga gugma, kontento nga magpakita sa gugma diha sa hilom. Kana mo'y lisod. Sige, sa dili pa ta mamalandong anang number 2, mubalik sa ta sa panahon ni Kristo. Asa nato makita na sa panahon ni Kristo kanang real love is content with hiddenness. Nga ang tinuod daw nga gugma ko is kontento nga maghilom-hilom. Lisod ba na? Ha, okay, unya. Inyong mabati nga lisod ang magpakita o gugma nga walay ni tagad nimo, walay ni pansin nimo. Okay? Sige, sa dili pataan na diri sa tas panahon ni Kristo. Unsa di ay sa una nga practice. Kana di ay manghugas og tiil mga igsuon, usa di ay na katago nga trabaho. Hilom nga trabaho. Ngano man? Kay pag abot sa bisita, automatic iisa na niya iyang tiil or kung naay bangko, mulingkod siya, dayon iya nang iisa padulong sa sulugoon or helper aron hugasan ang tiil.
Pero ang iyang atensyon dili sa naghugas sa tiil, kundili sa tag-iya sa balay. Didto siya makig-istorya sa tag-iya sa balay. For example, mga hasyendero sila, kois. Na sila'y mga farms. Pag abot sa bisita, kung ako'y bisita, dili igo ra kong mutanaw asa dapit ang sulugoon, ug akong iisa akong tiil, mudiretso na kong istorya, panyero, kumusta man ang imong farm? Kumusta man ang imong mga baka? Kumusta man ang imong mga abot diya sa mga prutas ug mga utan? Didto ko nakig-istorya sa tag-iya sa balay. So, diha sa hilom ng hugas ang sulugoon sa akong tiil. Mauna, mga igsoon, ang realidad sa panahon ni Kristo. Walay mo pansin nimo, walay makigtabi nimo, sa hilom maghugas ka sa tiil sa imong bisita. Okay? So now, karon, sa unsa mang paagiha kita makarelate ani mga igsoon? Sa unsang paagiha kita maigo ani lisod nga realidad na pod? Kita manggod, ako saludo ko sa tanan nga mga tighatag, mga benefactors, mga sponsors nga dili sila magpa-acknowledge nga nanghatag sila. Lisod ba ni kay ang kalibutan gusto ba gyud i-acknowledge ang gahatag. Pero sa ang kang Kristo radikal, muhatag ka, dili kinahanglan imong isangyaw sa tibuok nimong barangay nga muni imong gibuhat nga achievement. Dili nimo isangyaw sa imong mga silingan bisan i-post sa Facebook nga mauni ang imong gihimo nga achievement. Dapat kontento ka nga manghatag mo pakita sa gugma diha sa hilom. Walay nakabalo nga naghimo kag maayo. Lisod ba na, kois? Lisod na. Kay ang realidad, mo lagi. Mas lami ra gyud tong mailhanta nga naghatag ta og 10,000. Pagkanindot kun manganlan ta nga naghatag ta og usa ka truckload nga graba. Pagkanindot nga ang atong pangalan maapil sa stained glass sa simbahan. Nabitaw usa ka stained glass mga igsuon, realidad gyud ni ha, pasaylo ako. Nisulod ko sa simbahan, pagkanindot sa stained glass, kana bitong kung maigo sa init, kois, musidlak, maggilak-gilak kay colored. Then, ang imahi ato si Mama Mary, pagkanindot kay kois, pero pagdungo nako, tuay box dito giapil sa stained glass, donated by Mr. and Mrs. blah blah blah. Murag nawala ang purpose. Many are big benefactors, big donors. Salamat sa mga nagpabiling anonymous. Alang kang Kristo, kun muhatag ta anonymous. Ilabi na, for example, sa simbahan. Mudonate sa simbahan, anonymous. Okay? Now, karon lisod kaya na, kois. Kay ang akong nadak-an nga mga simbahan, no, like pagkapari na nako, observant man ko, kana bang naay usa ka simbahan nga nagpa-project siya og hall, murag building ba. Dayon mo insist gyud ang kura paruko nga basahon gyud ang mga pangalan sa ga-donate. Then ako kay kuan raman ko ato, bata-bata, no, assistant. Of course, mo may mando gibasa, pero deep in my heart, sultian ta mus tinuod mga igsuon, sa sulod sa akong kasing-kasing, dili ko anang basahon ang pangalan sa ga-donate og pila ka simento, pila ka graba, pila ka libo. Kung ako patukoys, di na ko isangyaw atubangan sa katawhan, kundili i-print nako na sa papel ug didto nako itaplak sa bulletin board, tan-awan ninyo inyong pangalan,
ug ang receipt number para wala na mo gikurakot ng inyong gihalad o gidonate. Transparency sa simbahan. Aside na transparency dito ta sa kana bang nga, kung ato magong basahon then ilabi na what if no ang gadonate ko is na ay strings attached na siya mga personal nga mga motibo no na siya mga personal nga mga motibo di ang iya hadeng tuyo nga kung nganlan siya maapil iyang tindahan ma-advertise akong tindahan ug didto sila mamalit nako. Diha ang bikil sa number 2. Diha ta mabikil kabahin aning number 2. Kay kasa pag human sa misa wala nako mabasa kois. Giduol ko sa usa sa mga nag-offer ug giingnan ko, padre, nganong wala man nimo gibasa ang akong pangalan. Akong gi-check sus kay naa man di giapil niya kois ang iyang tindahan. So pasabot mura na taog salida ani nga naay advertisement. Kay tuwa man nanimba ang daghang katawhan dako kini nga opportunity nga mutangkilik sila sa akong tindahan. Once manganlan ko, muingon man din sila nga ako yawa din ang tindahan no, diha ta mamalit kay ang tag-iya generous kaayo. Strings attached mga igsoon. Ang imong paghatag na ay sumpay na ipakapin. Na ay PC. Dili gyud anonymous. Tanawa no. So man mga igsoon, muna akong giingon ganiha. Basta gani maghisgot tag tinuod nga gugma, opposite gyud na sa atong usual practice sa kalibutan. Opposite gyud na sa usual practice nato sa kalibutan. No, munang dawato nato na nga realidad. Dili gyud sayon ang pagsunod sa tinuod nga gugma ni Kristo. Real love is content with hiddenness. Okay? Na ipoy kas-a mga igsuon ni sulod ko gamayng kapilya. Pag hangad nako sa atop kay wala may alkuba, kada pligo gitagsaan ni barangay captain ug sa tanang konsihal. Tua kois na kada pligo donated by Honorable Barangay Captain. Sa sunod pligo, pintal gyud ang gigamit kois, paintbrush. Di muhangad ka kois, klaro gyud ilang pangalan. Donated by Honorable Konsihal, ikatulong pligo. Donated by Honorable Konsihal. Pag-abot sa kinatumiyang pligo, donated by SK Chairman. Ngano man na kois? Unsa na nga klase nga paghatag? Unsa ka na? Kamo mga igsuon nga naminaw, daghan magyung naminaw ron. Unsa na nga klase sa paghatag? Kamo daw assess ana. Sincere or naay pakapin nga personal motive? Naagi say personal nga katuyuan. Di ba? Dayon karon, wa pa ko mahuman ha. Pag dungo nako kay muluhod ko sa maong bangko, kada bangko pod kois gitagsaan pod ni kapitan og sa mga konsihal. Hurot na tanan ko ilahan na tanang sponsor ko naunsa naman Sunod, pag isa na ko kalis, ang kalis na apoy donated by. Kuna sa nalay nabilin nga sincero nga paghatag og pagtabang. Muna mga igsuon, the word for tonight is anonymous. Kaya nato na. Word of the night, anonymous. #anonymous. Can we do that? Can we bear that? Lisod ba na? Honestly. Kay bisan ako, muingon gyud ko nga dapat na ako'y legacy nga mabilin sa seminaryo. Dapat na ako'y mabilin nga aron inig kahawa nako kon ibalhin ako og laing lugar. Ang mga seminarista muingon nga kini baya project ni Father Dagpin. Gusto kong magpa-acknowledge. It's a human want. Munang lisod kay na atbangan sa kang Kristo nga batasan. Kay it's a human want, mugawas gyud na nimo, di gyud na nimo mapugan. Ang uban madala gyud sila kois, ilagyong mapataplak ilang ngalan sa donation, dapat manganlan gyud. Pero kung imong makontrol imong kaugalingon, diri ra na sa hunahuna taman, ang imong mugawas sa imong baba, i-anonymous na lang na. Bahalag unsa kadako, palihog ko,
ayaw nganli nga ako'y naghatag. Praise the Lord. That's it. Real love is content with hiddenness. Kana bang muhatag ta? Kana bang sa misa ba, no? Hinaot wala ta malimot, mubalik ta sa basic nga kanang sobre ang nakatatak diha is love offering. Mm-mm. Love offering. Muhisgot gani tag love offering. I mean, it's usa ka paghalad nga gikan sa gugma nimo sa imong, gikan sa imong kasing-kasing. Mm-mm. So dapat ang tinuod man gud nga gugma dili mangitag balos. Okay? Kana bang nihatag ka kay nihatag ka. Dili nga gigamit nimo na nga avenue kay daghan gug kaayong tao nga manganlan ka aron basin mapalit dito sila mamalit sa imong tindahan or kani ting eleksyon na ra ba. Mm-mm. Mga igsuon, awareness lang ni. Daghan ang mga mukandidato sa umaabot nga eleksyon karon, whether local, ilabi na local, no? Kanang like diri sa atua lang, no? Nga pwede nilang sakyan ang misa aron kun mabasa ilang pangalan ang huna-hunaon sa mga tao nga relihiyoso ning tawhana dayon nagpamisag yod, nisimbag yod, Mm-mm. basin kois masudlan sa yawa ang ilang huna-huna gamito nila ang misa nga mangampan niya sila sa ilang kaugalingon aron butaran. Mm-mm. Aron butaran. Naara ba ko'y nabantayan nga sa usa ka lugar pag pangalawat kois dako makaisa nga simbahan. Pag pangalawat gituyo gud niya nga siya maoy pinaka-last nga nilinya sa pagpangalawat. Kay kung ikaw last kois, naglingkod naman na tanan, Mm-mm. no? Gamay na lang may mubalik ana sa bangko. Ang mga mata sa katawhan fix didto na nagtan-aw sa imuha. Mm-mm. So aron mas makita kanilang, uy wow, si ma'am, si sir, ni Simba, ato siyang butaran, kay relihiyoso siya. So mga igsuon, usapon na. Ikaduha, ang observations, naapoy mga buot mo kandidato nga maupay isimba kay duol na ang eleksyon. Maupay ipakita sa simbahan kay duol na ang eleksyon. Nagpakita aron makita sa katawhan. Mga igsuon, kamoy hukom sa inyong tanaw, nganong karon pa man siya nagpakita nga hapit na ang eleksyon, ang iyang pagsimba sincero o basin magpabutar kana man. Mm-mm. Okay? So balik ta dito sa paghalad. Kana mo'y delikado, ilabi na sa mga simbahan karon. Kay pwede na nilang sakyan, kay naagod din ang mga butante. Mm-mm. Ilabi na Sunday Mass, puno kaayo ang simbahan. Kung masudlan sila sa tentasyon, magamit na nila nga avenue para makapangamban niya. Mm-mm. So, dapat basahon akong pangalan. Bahalag dili na mabasa pila akong gihalad. Basta mabasa lang nga nagpamisa pasalamat ko sa mga grasya nga nadawat nga gihalad ni Honorable Leonilo Dagpin Jr. So mga igsuon, dako na kay nag-epekto kois. Kanang madunggan sa mga tao ang pangalan sa kandidato diha sa misa, dako kay nag-epekto ilabi na sa mga kanang bubilib gyud bitaw og wow, grabe day ni siya, ato siyang butaran kay relihiyoso kaayo. Mm-mm. Ayaw mo kadala sa unsay inyong makita og madungog mga igsuon. Kay ako na ko'y naobserbahan
bisan dili ting eleksyon naay usa ka kandidato ako nakita ko is nga magsimbahan gyud siya kada adlaw bisan pag walay eleksyon. Ang akong duha ka mata saksi na, and God knows, God also sees him. Every day ko is musimba gyud na siya, Maugyo iyang kinabuhi. maugyoy iyang kinabuhi. Ang uban manggod ayha pa nimo makita lagi kung duol na ang eleksyon. How sincere is that? Ang imong pagsimba, tinuod ka ba gyud nga misimba or basin aron lang makita og mangampanya? So mga igsuon, real love is content with hiddenness. Even if no one is watching you, do good. Even if no one is watching you, do good and be good. Bahalag walay mudayig, bahalag walay makabantay, ang tinuod nga gugma kanang maglihok ka diha sa hilom. Well, how about basin mangutana mo, Father, naamang goy makita namo nga mga mag-post sa Facebook nga naghatag sila og mga relief goods, mga charity, gipang post nila sa Facebook. Mga igsuon, wala na'y problema because the bottom line of all is what's in your heart. Even if gipost nimo sa Facebook, kung ang imong kasing-kasing sincero nga mitabang ka, so meaning ang imong pag-post sa Facebook is to inspire other people to do the same. Duha ra gyud na ko is, ang ikaduha nga posible is gipost nimo sa Facebook aron dayigon ka, personal selfish interests. Duha ra na. So ang bottom line is unsa ang naa sa imong kasing-kasing. Bisan pag i-post na sa Facebook, kung ang imong kasing-kasing sincero, it will inspire others to do the same. Kana ra gyud ko is. Kay naa man gyud mag-post, wish ako imo mang ma-identify nga kini para gyud ni to inspire, kini murag para ra gyud ni siyang kaugalingon. Ana ba? Dagan, di ba? Kamo mga Facebook users, ako Facebook user man ko. Naay mga pagtabang nga dayigon siya kay tinuod sincero ko is. Gi-post niya sa Facebook, no, nitabang siya, nihatag siya, pero di makita nimo ko is nga ang mga tao sa ilang comments nidaig sila tanan. So it means na feel nila, nabati nila nga sincero gyud yung pagkatabanga. So ana ba no? So mga igsuon mo na number 2 ha, balik-balik ko nato. Real love is content with hiddenness. So duha na atong naisgutan ko is. Number 1, o sa ganitong number 1, real love involves respect and welcome. Real love involves respect and welcome. Number 2, real love is content with hiddenness. Okay? So, hinaot, mga igsuon, makapamalandong gyud ta unta og ayo ani. No, kay ako lang gibalikon ko is warning lang gyud sa mga manimbahay, ayaw gyud mog padala sa unsa inyong madungog makita. No? Mubutar mo from your conscience. Dili nga maoy inyong nakita external, no, nga inyong nakita sa maong tao. Kay wala ta kabalo basin sakyan nila ang mga misa sa ilahang mga personal nga mga motibo. No, so diha ra ba manghatag, no, tinghatag gid ron ko is. Tinghatag aron manganlan. Ang nakapait pa gyud hinaot pa unta no nga kaming mga ministro, mapari, mapastor or bisan kinsa, dapat ipakita ilabi na kaming mga pari non-partisan. So this is for the awareness of all. So ako personally dili ko mo tolerate og usa ka pari nga partisan nga naa say gidapigan nga partido. Dayon, I mean, naman gyud ako na ako'y butaran. Pero dili na ako isaba in public nga mao ni ang akong butaran. Lahi nang gisangyaw gyud
sa tibuok katawhan kay ikaw magipare, ikaw may mawali, ikaw may madungog nila nga mao ni ang akong butaran ug ga-endorse kag politiko. So mga igsuon, ako personally dili ko, wala ko nagtolerate ana. Personally. So I hope dili ninyo i-generalize na ng pare. Kay naay mga pare nga non-partisan. Naami butaran. We know that. We know kinsa ni sila, but secret ra na, amo ara na, dili na put dapat namo na kay kami isip pare, we must be non-partisan. Kay for example ko example sa parokya, kung magpakita kog partisanship, how about those mga Katoliko nga ang ilang pabor katong pikas, pero ako man ang mga manimbahay ko so dapat to be equal, to be fair, ipabati nako sa tibuok parokyano nako na wala ko'y gidapigan kay na ako sa tunga. Dapat non-partisan me. So mga igsuon, ayaw gyud mo padala abi kay si Father nag-endorse og politiko. Si Father nag-endorse og politiko. Ato siyang sundon kay para igoy ga-endorse. Mga igsuon, ang ending ana ikaw ra gyud gihapon ang magbuot kinsa ang imong butaran. Kay basin gamito na sa yawa nga uwaton ka. Okay? So mga igsuon, medyo hait-hait ni gamay no kay this involves real love gud ni. Real love is content with hiddenness. Maghimo gani kag maayo. You don't have to tell the world your achievement. Be content diha sa hilom. Anonymous.